Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Pagtarong kasi mong pagkatao, Pirlo. Hinomdumi nga mas maguwang ka sa ubang mga estudyante nga imong classmates karon. Ops, para nay. Di ba sa akong classmate akong ingon nga gwapa og siksi? Ay, kinsa man di ay. Among maestra. Ay, nanayabag na. Nay. Nay, ganahan ko, Ma'am Denise, nay. First time nga, nakagusto kong babae, nay. Uy, Dodong. You know that, di ba? Dodong, paminaw taon, Dodong. Dili in taon na mahimo, ha? Dili taon mahimo makagusto kasi mong maestra. Bawal na. Aw, undang lang kong eskwela. Unsa? Aron nga libre ra ko makagusto niya, nay. Undang na lang kong balik. Nay, ha? Muundang ka, ha? O, sige, suwayig undang, ha? Suwayig undang. Nay, Suwaye, suwaye. kasakit ana, nay. Ah. Ayaw pangusi, nay. Wa ka pa gani trabahong klaro, nya nagibog-ibog ka na? O nya na pag-ibog-ibog kung may trabaho ka ng kanahana ka? Di ka mauwaw sa imong naibgan nga maestra man day na. Pagtarong og eskwela, aron mahiangay ka ng bayhana. Di man ko makatulog, oy. Sa muka matahaw, eh. Ang akong mata magkisamok o ang akong utok? Di man gid mawasok mo na ang naong ni mamo, eh. Kuhapagid kay siya. Cute kay si Kapil. Nindot ang porma sa iyang ilong. O kamay kay siya naong. Murag makumotra sa kumpad. Ugo niya, ang lawas, sakang ninduta. Lingin bagid kay siyang sampot kung magtalikod kay magsuwat sa blackboard. Nya, hamis bagay kay BTS. Pero, yagbayan siya kanina itong usa ka maestro. Klaro kay nga nakagusto niya. Mailhan kay sa pinahiuman ini niya. Samtang nga nag-uban sila kanina. Ay, piskat ba yan eh? Oh, gusto si nanay. Dili pa ko mahimo makagusto o babae samtang wa pa ko'y tarong nga trabaho. Pero unsa man ako pagkakita og tarong nga trabaho? Nga estudyante pa man ko. Yapag na. Alkansi ko niya kauban niyang maestro na. Sus, makalagot. May pagmatog. Ito na ko, lo. Ay, ito na. Ito na, lo. Muadto na ko sa eskwelahan. Amo magagang ka na. Yato na ka. Baka na, lo, eh. Iyatot pa di ko nimo nga dako naman ko. Lo, mauwa ko sa akong mga classmates, lo, nga makitaan ko nga dako na kay kong tao, iyatot ba ko nimo? Di sa may nag-ingon niya. Magatod ko na mo. Ikaw? Ingon ko? Oh, good. Ikaw makatan na. Oo, tana. Gani, iyatot na ko nimo. Di gani. Unsa man di ay? Tana. Muy eskwela na ka. Unsa, lo? Ha? Pagtarong, uy. Katarong anak. Ang anong sige magkagluna ko. Nakita na bang idara? Unsa? Kadit lang. Naana. Dres, Oh, potensya, no? Ngano ni amang ka? adto ako na sa lolo. Ikayam ama to kay samo kayo. Nga naman. Unsa may nahitabo ni lolo nimo?
Balik ka bata. Unsa? Ah, tana. Sige na. Higda lang una din ha. Nga naman. Aron makapahuway ka. Nga nung upaway man ko. Kay gikinahanglan sa imong lawas. Sayo ka kayong mibangon ganina. Mao nga pahuway o nagbalik. Sige na, Kap. Sige. Kung mao'y imong gusto purisima. Oh, Lo, si Dennis na lo. Dili si Lola Purisima. Pagawa sa ganang tawhan na din sa itong kwarto, purisima. Kawatan ka ng tawhan na o dagway. Tingnan, iyang kawaton. Iyang kanang kawaton gikan ako. Kabantay ka na. Kaya pagawa sana siya. Di ko gusto nga iyak ang kawaton. Kap. Nigang lolo Libre mang gakos. Apil ko be. Aray. Anong gisik ko mo? Kinahibaon kong pahimos ng imo. Kung si lolo mo gakos, okay ra. Unya ko nako, pahimos. Mas lami man ko mo gakos. Kini lolo. Pero mas nagkinahanglan si Lolo nimo sa akong gakos. Ang mga tao nga sama niya, ngayon ani ang kahimtang, nagkinahanglan og mas taas nga pasensya og pagsabot. Pagmahal gikan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Mao nga unta, imo nang ihatag sa imong apuhan potensyano? Kapuya god. Ay ko ina nga. Mugakos mo gud niya. Nganon dili. Apuhan ko nimo siya. Pwede ko Luod na. Kabahog tiguang nga nang lolo na ko. Unya, bagakson ko nimo. Potensyano. Ikaw lang. Ako makaantos ka. Pero iniguman ni mo gakos ni lolo. Kaligog balik ka. Pero dili mo palit ang iyang baho ni mo. Potensyano. Pagawa sana ka na siya gikan din Pagawa sana na siya. Potensyano, sige na. Gawas na. Gawas god. May ganahan sa ko din Ato na ko. Wa na siya. Ibiya na. Sige na, higda nagtarong. Kanindot ni mo porol. Matog ka. Matog ka, ha? Sige, matog ka. Ali. Tupad na ko parisima. Ay, duging panahon na nga. Waka mo tupad pagigda na ko. Kabantay ka na. Uy, gimingaw na kay kunimo parisima. Kap. Wow, dawam ni Papa P. Hi. Hi, Papa P. Hi. Hawa di be. Bukag naon mayuta ka Gawin sa day ka na ako, oy. Si Papa P malang nga, akong gitagad-god. Ay, patagad na siya, oy. Hilom. Bagong ron. Ay, maumod ko. Ay, daot. Unsa? Hala, Papa P, tanawan ng mata, marang nilugsit ang mata. Tuko ko ng mata ni mo noon. Palaban ka, ha? Wa ko gikadlukan do. Why? Daot lang agi. Dugay lagi si Ma'am Ron, no? Kabantay mo, Bria. Doon na siguro nalangayan. Ala, dirit maumot. Kahit sa magkalabi, Si Dennis God. Ay! Kahit sa nangutanan ni mo ba? Ikaw ba, ha? Ikaw ba? Bisag parehas mong tingog sa kong lolo ba? Pero layo na kayo mong duha, ha? Ay, Ha? Tarong, ha? Kabayong tagab. Tatingali Bulungan na. pa rin, tatingali pa rin. Rente, kabati na bugnaong. Kagwapo sa kong lolo. Mamawa naman tingog sa mong lala. Mama mong tingog, pero lahi bugnaong. Bayuta ka. Ala. Gara, gara. Densyano, buhay na. Wala kas kulata, rab. Ala, Ikuti ko. ala. Ha? Buhay siya. Ma'am, siya ay, ma'am, Ma'am. Gitara ron ako ilang kwilyong. Ano, ma'am? Nakahibat ng ko, ma'am. Salbakuta ring dako, Sabar ma'am. yun. Ikaw, no? Kabalitahan, no? Patay ka ni Ma'am Onya. Sumbong tayo ka ni Ma'am. Sulti taon niya, potensyano. Ma'am? Okay, ma'am. Sumbong taon niya kang Ma'am. Masuk mong bago, no? Agab. Suway, kitiwasan ikaw mas klase buwang agab. Daat. I'm sorry nga na-late ko karon. May importante lang kong gibuhat. And with that, we will discuss about... Hello, everyone! Uh, Ay,
Yes? Sorry, ma'am. I am late. May I come in? Are you from this class? Yes, ma'am. You're new? Yes, ma'am. New ko. And you're late. Gamay. Pero nagsunod raman ta, ma'am. Mas una lang ka na akong pila ka segundo. Hi, classmates! Please take your seat. Excuse me? Excuse me? Pwede din hilang ko? Ako main chair. Ay, ako na nakaroon. Ha? Gusto ka, ka pa o gamay, be. Sa? Magkanahan Wala, ka ma'am. ka. Oh! Di mo good. Ako may ako narinig. Isumbong ta kang ma'am, ha? Dili ka gentleman. Sumuka na may bag-o pa kayo kami. Ni ani din eh, mangilog na kagbangko. Miss Newcomer, you can take the seat over there. Ay, here lang ko, ma'am. Tapat mi ni Piolo. Muka na yung mga kuwan eh. Piolo? Robert, may bakante dito. Bakante masad ni Dini. Kay mo barog naman na siya. Dili pagwapo. Katig ko na ba niya eh. Di ka, Sige na po. di ka ba may be. Anak ba? Anak ba? Sagot tayo. Thank you. Ay, tapat na kita, Piolo. Robert, di atas sa klase ha, pagtarong. Tarong niya. Suwagi ka may bebe. Ay, anay. OA siya. OA. Nasa ka diya? Suya ka? Please introduce yourself. Okay. My name is Clover Agayay. Ay, kabating apelyido, ay. Ay, at least guwapa. Dili parehas di mo bayot nga puti kay gnaw. Ay, Enough. ay. You may take your seat now. Thank you, ma'am. Kamubo sa iyang sayala. Og abli pa ang pipila niya kabuton ni sa blouse. May kupot siya sa bukto ni Piolo. Silence! Silence, please. Let's continue with our discussion. Guwapa sa di ang maestrada. Mauman ni siya kagahapon. Pero, mas sexy paghihapon ko kay niya. Ang Piolo. Hoy, Piolo. Uy, ano koy? Nagsigilig kag tutok ni ma'am. Hoy! Oh, hoy! Ang ayay. Ayaw ina nakagusto ka sa atong maestra. Siya? Klaro kaayo. Nagsigig tutok ni ma'am. Nakagusto ka niya? Ha? Ha? Oh, Robert, Yes, Miss Agayay? Any question? Yes, ma'am. Unsa ka na? May wa ka ba masabti sa akong gidiscuss? Naa, ma'am. Then tell me. What is it? I have a question lang, ma'am. Go on, Miss Agayay. What if... what if... Robert, Ma'am, bawal ba kung makagusto ang student sa teacher? Robert. It is prohibited. Ngano nakapangutana ka man ni Ana? Kay... Ay, di na bawal. Kung ang estudyante lang ang nakagusto. Pero wala nakagusto ang teacher. Di ba, ma'am? Yes. Pero dili bawal kung makagusto sa hilo, ma'am. Dili ba? Ha? Kay kung lakip ang pagkagusto sa hilong bawal, dagang estudyante ang mangundang. Og apila ko niya na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!